Jamino na to. Nga kanang iyahang manok, ihawunon. Hindi lobi kay basigma. Pildir akong kwarta ana. Boss, yaw na lang nato na boss. Para mo init ang panahon ba? Ano man, Rins? Adugo na boss. Para mo init ang panahon. Tawagin si Rins, boss. Kaya nga naman, pag makaihaw tag sunoy, kanang malas nimo, mawala na na. Ay bantog di ay nga sige kong kapili kay bukayahan na ning manuka ni. Ah, yawan na ninyo. Sis, ang pang-birthday. Galing. Reds! Unsa na dia? Humana ni magtabon? Pa, humana pa. Tabangan di ka diya. Sige, sige. Tabangin ko rin kay bukat tayo. Bata. Diri ka, diri ka. Tarungan. Tarungan, tanigpahil kay kasabaan tas tagian eh. Ginabuta sa ulan na ni. Diri ka ba? Diri ka. Diri ka pigas. Gaributan mo. Bukat yan ino. Kini. Pikas. Pikas. Tunaan dahil trabaho. Kaya para dili ka ma-istambay na dako nimo. Na kay musalibo man diri oh. Inagulan. Diri, pikas. Diya. Taro nga, parang kusog ni mo. Kana, isa. Taro nga, uno. Do. Mandigid. Pa, birthday na ko pa. Pwede ko handa ba? Mogi na akong hunahuna na to. Unsaon man, nagdaot mong panahon. Mabayran unta ta. Inya unsaon naman ani mo. Di kita mabayran ana ba? Kay basa pa man. Nah, masinsa jud ka Rins. Pag tay handa ni mo ron. Pa, di ba pa? I-promise biya ka. Ngandaan ko nimo. O gani Rins no. Saon man napakyas man. May tarong panahon. Ya, ayaw pamugod. Luoy si Papa. Kapoy tay baho. Saan mo si Papa good? Ngandaan do ko. Ayaw pamugod. Sabta si Papa kuya. Luoy man, please. Rins, may pa imong manghod. Nakasabot pa sa kuha. O sige na lang po. Sabta na lang tika. Ano pa? Si Boss pa. Saman? Si Boss pa. Ala, Ikap-ikap magmanok bay. Ganun. Look. Tarong adyo bunal karon Domingo ha kay manarik ko dito sa Asunsyon. Nakoy plano rin. Ano yun? Duulo na to siguro. Duulo na to. Tapos, Jamino na to. Nga kanang iyahang manok, ihawunon. Kay para ihatag sa kong anak pang birthday ni mo. Inyo na to. Bukalis ang himpis anibus. Dili ni pwede nga imong itari. Mapindi ka ni. Ana na tay pang birthday. Tara. Jamino na to. Kay kailangan kaning 5,000. Magdubli jud ni. Karon Domingo, ay Sabado. Ate, natagak man. Puso na ko ni Bi. Unsa kay wan ani? Hala siguro ni. Bos. Uy. Wapo yung mga rin. Wapo yung manok. Rins, no? Kuha ni manok ka, uy. Ako lang itari karong Sabado sa Asunsyon. Asunsyon? Naraw, mating kumil. Hala, akong sugal. Ibaya ba, no? Wapo kayo Misa, uy. Wapo kayo nga manok. Boss, nabayay timailhan ang manok kung mudaog o dili. Unsa man na? Inyong kuan. Unsa ganito rin? Katong tulo ka buk himbis. Og tulo ka buk himbis ni Tris Bukalis. Tris Bukalis, magpasabot anak, boss. Dili na mudaog kay Bukalis ba? Tulo ra ka bukal sa kontra ni. Isa ra ka bunalan ba? Mapildi jud. Unya, unsa o magpagkuan anak nga? Tanaw na to, boss ha. Tanaw na kay basigma. Pildir akong kwarta anak. Mao ba no? Tanawa. Daw, Bi? Boss. Tanawa ha, tanawa. Tanawa jud bayo. Aw. Naraw. Buak jud ay no. Naw nagsuksok.
Oh, Lihok man, tanawa. Tanawa ni suksok. 1, 2, 3. Oh, Facebook ka alis ra ni boss. Mao day timailan anak. Boss, iyaw na lang nato na, boss. Para mo init ang panahon ba? Ngano man Rins? Adugo na, boss. Para mo init ang panahon. Tama gid si Rins, boss. Kay nga naman, pag makaihaw tag sunoy, kanang malas nimo, Ay. mawala na na. Sige na gyud nagdaog imong manok, boss. Yaungat na na, boss. Labon. Ang panahon oh, para mo init pud ba? Kay aron mauga na imong mga humay. Ay wa na oh. May tarong income, boss ba? Kana di siguro hinungdan, boss, kay buayahan. Ay bantog di ay nga sige ko kapili kay buayahan ning manuka ni. Yawa na ninyo. Kali, boss. Wow, gani no. Nya, boss. Oh, yawa na kay daghan ko manok diri. Success ang pang-birthday. Gali. Tara na. Sayo ng birthday ni Kuya. Ayay, isahan na pud si boss. Sige lang, kay luoy man pud. Init biya kayo magbulad. Kaluoy tawon sa mga pobre. Gamay kay kalipay. Unta, malipayon mo sa inyong birthday.